gaingon sa Deuteronomy chapter 28 verse 8. Punon sa Ginoo nga inyong Dios ang inyong mga kamalig ug panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. Busa mga igsoon, duha lang kabutang ang inyong tumanon sa atong buhi nga Dios nga inyong tahuron ug tumanon ang iyang mga pulong ug ang iyang mga sugo diri kanato. Kay ang iyang saa nagaingon nga punon niya ang atong mga kamalig, panalangin niya ang tanan natong buhaton sa atong mga kamot. Busa atog yung timan-an maigsuon nga atog yung tahuron nato ang atong buhi nga Dios. Di ta magbuhat og makapasakit sa iyang kasing-kasing mga igsuon. Ug atong tumanon ang tanan niyang gisugo diri kanato. Aron iyang ablihan ang tanang bintana sa kalangitan ug iyang ibubo, no? Iyang ipunon atong mga kamalig. Ug ang Ginoo dili maglangan pagbuhat niini kay ang Ginoo nga atong Dios nga atong gialagaran. Buhi siya og gamhanan ug matinud-anon siya sa iyang saad. Ug nagaingon ganing diri sa sa verse 12, no? Sa 28 gihapon chapter 28 ingon ganing diri nga gikan sa iyang tigumanag bahandi nga mao ang langit. Paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-ulan ug panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton, no? Magyapon no, panalanginan ang tanan natong pagabuhaton, no? Magpahulam kamo sa kanasuran apan kamo dili manghulam. Ug nagaingon diri sa verse 13, himuon sa Ginoo nga kamo maguna og dili maulahi. Muusbaw og dili mo kunhod kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Na ingon diri sa verse 14, ayaw kamo pagsupil kaniya o pagsimba sa mga Dios, no? Kay gikaligot-gutan sa Ginoo. Ug atong balikon diri nagaingon diri sa verse 28 verse 1, kung tahawron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Sa verse 2, kon tahuron ninyo siya, maangko ninyo ang tanang panalangin nga wala nay kabutangan, no? Dalaygon ang buhi nga Dios, salamat siyang saad ug